Mayong buntag ninyong tanan. Kaganiha manggong kining kadlawon may giuwan man, so ang atong mga bangko, mga lingkuranan daghan bakante. Karon nalipay kong nakasudong ba sa pipila nga milahos gud nga rin sa tubangan nga nagtanaw-tanaw. Antod na abot sila nga rin tanaw kung asa siya kasod. Na salamat kay nakasulod gayod o nakapahimutang o nakalingkod. Diha ba ay panahon, bago pa lang, diha ay panahon nga ang masod, ang ipasulod nga manglingkod sa kalingkuranan, tagutlo lang o tagupat. No? Diha ay panahon nga upat na ko to makalingkod, dili na pasudlan og lain. Atong mga panahon na wa gani sud kay dili pasudlan ang atong simbahanan. Nya milabay to siya. Tungod sa kataas sa atong higayon, sa ako lang bahay na kayong ko. Karon sa pagkaya kini mahuman. Unya nahuman gyud. Unya milabay. Nindot atutong balik-balikan nga pagbati ba nga kanang makatun kita pag sa ulog di pagtagamdam sa kaanindot sa kamatuuran nga nakalabang ta atong mga higayuna. Yan naata karon nasa gihapon tay bagulbol, no? Katong luag naman tay reklamo sa kinabuhi batia ni na karon nga naghuot sad nasa tay ikapagulbol arimuot na naghuot na importante mulabang kita sa atong bagulbol unya makakita kita sa kanindot sa grasya nga ato naa karon na matagamtam uwan man kaganiha niya tanaw ko sa kong amiga nga rin sa kilid inahang bay basta ting uwan layo-layo man sa karsada nga iyang masakit ni gikan sa inyong bay nagmotor mo pa dong are o dito pagin mo sa karsada mo miya to yan lapok lapok kanang dagang basa kibaw magka padung gani simba nindot man ilang postura tanawa nalipay ko akong gitanaw kagini ko wa man mabungkag ang hinapay ni Inday kay usahay kanang kainana nga dahan agian ka mabungkag ang imong hinapay sa imong pagpangawot kay naglagot ka sa imong kahimtang. Si Inday wag tingali maglagot na bago na nimong gipatina Inday mayo kay diha kan dapita dili pa kasud kuyaw hinumdum ko atong diha din ko Inday yan nindot kay yung kolor sa iyong buhok sa daw atong buhok ang langgam na saag mipatong sa iyang abi sa langgam nga ang saag iyang pinoyanan ang ni manang salamat kanang pastilan kana nga grasya atong pangayoon sa Ginoo nga naman siya pasalig naman siya gipasalig nato pasalig sa pag-atiman pasalig sa paghigugma niya nato niya may pasalig sa dang mga readings karon dili kini siya mo pakyas dili siya mapakyas sa iyang pasalig kanang grasya atong pangayoon nga makakita kita ug makatagamtam sa grasya nga iyang gipasalig kay usahay sa unsang mga rason atong mataligaman nga dili ta kabantay uy naa diay nindot nga grasya nga atong nadawat wala nato maili nya mapakyas kita sa pagtagamtam sa kaanindot sa maong gasa hisgot man og pugas-pugas god hisgot man og pag-uma nahinumdum ko tong mang-uma sila o niya managat mo ilang panginabuhian nahinumdum ko nila ilang pamilya kay kaning diha magoy higayon nga bisan sisilingan niya miingon man
Dili man sila adunahan, dili man na sila kalisod, kalisdanan, na sila dagang higayon na naa sila sa kalisdanan. Gani, nakabaton siya og kanang pagsaway sa silingan, kay giingnan man, nakadungog man sa buwang nga gidaning libak lagi, kanang libak ba, kanang sulti kag bati, na dini mo padunggon, nga imo lang isig ka, pastilan, kanang mo abot gyapon sa dunggan, nakadungog man kun siya, may komentaryo, di wa pa to mauso ang Facebook, radyo baba to, miingon nga kining sa may makuha aning mga tuhana sigig simba daw labi ng primerong simana inday primerong Biyernes man to sila Sabado mo ato na sad inig Domingo man to na sa simbahan mayra bag barato ang pamliti na miingon ang silingan sa may makuha aning mga tuhana na sigig simba maninda pa na sila isda kanunay napa sila ikapalit bugas tanong gawa silingan hilabtanon nakadungog man siya iyang giantos kay nasakitan man siya hinumdum ko usa ka higayon itiksan ko usa ka higayon itiksan ko wala ko dito sa ilang lugar ang iyang banak gagmay pa niya usa ka higayon human sa pila ka tuig gitiksan ko niya ingon siya pader tuna ko'y mayong balita mama na ko og usa ka engineer tanindota ingon siya wa siya magdahom sa iyang kalisod ngiyangan si Susan iyang bana si Felix wa sila magdahom si Felix o si Susan nga mahimo silang ginikanan sa usa ka inhinero matud pa niya hasta kanabang you live to see and sinati ug tagamtam ang paglatas nimo sa kalisdanan niya imong matagamtam ang kaanindot sa gitanyag sa Ginoon. Wa ka magdahom, wa ka dili nimo masumada nangano ning unsa ang nahitabo nga na gani niya sa daghan pa. Inuna nga usa ka higayon doon ako'y na karon akong nahinumduman si mag-uuma na tanaw siya sa iyang uma karong umaabot nga mga simana harvest na ning ako ang mais matud pa niya nakabisita ko dito dapita kay tupad man sa kapilya ingon pa ni Manoy umaabot pa rin umaabot ang panahon muhalad niya ko kanang mas singa na kanang kanaganing mais nga mais mga isugbak niya inanag pastilan anagon naanyay anagon pa dira kung ihalad inigmisan ni mo nga balik iyon siya wa man kaabot sa nga may anagon kay gibagyo man ni ang bihag ang bagyo mihapla sa tanan niyang mais dako akong giinggan kay miadto man wanay anagon kung niya karon unsaon naman tinindutan ni Manoy ingon siya unsaon man pildi na ni tanan wana kay anagon pader sorry sa sunod na lang pananom basta pero tanawa ha inana siya kalig-on nga militok sa sunod na sad dili lalim ang iyang gibudlayan pagdaro o pagtanom gani makita sa iyang hawak katikubo na siya mulakaw pero na siya kaisog mingon sige lang sa sunod pa din katilaw na niya kag anagon ay sugilanon to nila ikaw may imo sang sugilanon nindot atong pangayon ka ng grasya karon sa atong mga pagampo atong matagaan hugigayon nga atong kasing-kasing mubati tinud-anay dili ang Ginoo iyang pasalig dili mapakyas ug dili sad kita niya pakyason ha
Usahay kung naana, yung nana kalisod ng atong kahimtan, sige lang, sama ni Manoy, sama nila. Hindi lang atong nahibawan, sugilano nila. Madasig unta kita sa pagpadayon. Ay, Ginoo, makakita unta kami. Gamong matagamtam, ang kaanindot sa katumanan sa imong saad. Saad sa pagkatiman, saad sa pagpangga. Ha? Niya, pinagi niya na makadasig sa kita ug makaligon sa usag-usa. Sa usag-usa. Amen?